video. Magpala na sa ta guys. Mag-labor. May check. Ano mo ini? Isa na ito. Magagawa guys. Among kanang kanan among ang sumpayan kay wala siya napunong paglas. Kana siya ba? Sumpayan na mo. Pwede trabaho si Boss Titing ron. Kami lang sa. Dali ka usan eh. Pwede na. Isa na kinahanglan din sa libo. Pwede na guys. Pwede na nga imong labor. Kami muna ang trabaho guys. Magkadima o baka niro. Relax muna guys. Ilalim. Ayun, ha? Galing ka ba? Ha? Galing ka ba? Puno na. Oh guys. Tapos na guys. Di lali mag-labor. Di lali mag-construction niya. Inang pa-construction nga. Bukan? Oh, kinsa man to? Kikay. Kikay, oh. Ikaw may pag-construction na limba. Ka-RT ba ni mo eh? Ka-RT ni Kikay. Ingon siya nga. Ano siya mag-construction. Kaya unsa na ko no? Di lalim dai. Kikay sway ra gud pa-construction. Dire dire. Thank you for watching guys. Bye.